mga kuya goy, for today's video mga kuya goy, mo tirada na punta pero bago ta mo tirada mga kuya goy, shout out sa nato mga kabataan diyan mga kuya goy, labi na gyud ni Natalia Ilagan, Pretzel May Lupar Sanchez, Ramil Bartolaba, Ma'am Aimee Kasim Vlog o kang Alpi Makapas Valenzuela. Shout out sa inyong tanan diyan mga kuya goy, tiradahan na to mga kuya goy. Og karon mga kuya goy, mga busa ta kay wa nay ilimnon sa atoa, gisugo na punta sa atong asawa nga maldita mo na mularga na ta mga kuya goy. Nagbiyahe na ta mga kuya goy, padulong na ta sa atong kabanan kay dili lagi ta ka-afford sa mga tubig nga baligya karon mga kuya goy. Kabalo na biya mo, napubri na ta. Askang pubri ha. Uha pagkalabri ng kuya goy. Og karon mga kuya goy, saway langan-langan na abot na gyud ta sa atong pagaadtuan mao ang atong kabanan. Onya ato nang gihabwa ang atong mga dala. Onya ato sa silang dilaan aron makita nila unsa atong tirada. Mao ra gud ni atong tirada, nagkabo-kabo ra gud ta arong ingnong buutan ta sa atoa. Pagkalable mga kuya goy. Hello mga kuya goy, for today's video mga kuya goy, nangabo ta kay wa naman tay laing tirada mo na mukabo ta kay gisugo ta sa atong gwapang asawa pero ate kra. Para yon kalambli mga kuya goy. Suda ng layo kay tag-ilimnon mga kuya goy. Kabo ito na yung dati mga kuya goy. Kaya ito bumbaho nag-video. Okay, tama na. For today's video. Og mauto mga kuya goy, saway langan-langan hapit na gid ta na human sa atong mga trabaho mga kuya goy. Daghan kay tagi istorya pero dili ninyo na masabtan kay ato rang gitiradahan. Moto ato ng lokdohon mga kuya goy Pasiklab kay mga kuya goy, nagdobol-dobol pa pero ang hawak perteng sakita. Pagkaluuya tawhana. Onya gibidyo-bidyohan ra sa atong badi-badi mga kuya goy tara. Kiang-kiang lagi kuya goy. Da, pabadlong pa sa imong asawa, kakabo lagi ka. Unya kay wa pa man nahuman atong gibalikan pero siya ra jud ang dili nato pwede balikan. Pagkalable na lang mga kuya goy. Pero ang tinuod ni mga kuya goy, perti ng bugata, pasikat ka boy. Nahiwi na ditong hawak ni kuya goy. Og karon mga kuya goy, nahuman na gid ta sa atong pagpangabo mga kuya goy. Og saway langan-langan muuli na gid ta sa atong Pinoy anan. Og daghan kaayong salamat kaninyong tanan. God bless mga kuya goy.